ako'y lingaw ba. So, ang akong nahinumduman, daghan man kasi sapatos, so ako ibalikya. So, di sa ko niya musaba, dili niya makitaan sa akong gipost ba. So, karon na ako dili siyang studio recording na wapan yung human. So, karon daghan ka sapatos. Ang lakta. So, nabisi to sa kwarto. Ito ni Iro. So, guys, yung mga sapatos niya ni tanan guys. Sa mga ganahan mo palit og sapatos diha. PM na muna ako. Unya og kao pod, daghang kay kao. Atiri nagpasag din kao. Pwede ta mo baligyan. Sikreto lang. Kani, yang palit ani mga sapatos ha. Actually mahal jud siya. Naitag 7K, naitag 12K. Sana all. Barato ra kung baligyan ninyo ani. Barato ra i-PM lang ko kay baligyan ako ni mga like 3,000 na. Yang sapatos mahal kayo ni. Kaya mga sapatos wala man gipagsukso kad adlaw. Oh. Timberland. Sinawi plano madto og kuan, dukog-dukog. Pwede kini ni magamit. Ito na yung mga sapatos. Oh, pwede na kunin ninyo ikuan. Alang sa mugsaba sa pagkakaroon. Kapatilagan sapatos ni siya. Na, kani, barato ra ni siya. Ako ibaligya, basta kita magsinabot, barato ra ko ibaligya ani. May nalaki na ako'y paliton. Na, daghan ni siya sapatos. Ang sapatos niya, gipagtigo madri, sige, pamalit, walang suksok. Tanaw mo ni. Kato ni, kani yan. Kani sapatos, kato pa rin nag-army siya. Daghan sapatos, maribaw lang. Oh, napa. Na, sus, misis lang muna ako ha. I-post ko ni tanan, kani makita man ninyo no. Nagpasag pa ni Dre, kani busy mo gud mi. Numaon yung mga sapatos ni tanan. So wa siya kabalo ako ni i-post. Pag may lang niya mo, wasa ra pita yung ganahan aniya. So kani daghan tayo. Na kada adlaw halos kanang masulob niya kanira iyang mga paborito. Kani. So sa mga ganahan mo palit ha, i-PM si Impigil tanan na. Sige, ano to rin